Mga igsoon ko diha ni Kristo, ipakaon ba ang baboy o dili? Ang balaang kasulatan atong pasultihon mga igsoon. Humna kini ang mao nga video mga igsoon para mahibaluan nato kung ipakaon ba gayon ang baboy. Diri sa balaang kasulatan Genesis 9:3, ang tanang butang nga nagalihok nga buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Ingon nga mga utanon ug mga balili gihatag ko kaninyo ang tanan. Nga tanang butang nga nagalihok nga buhi mga igsoon, ang baboy mga igsoon nagalihok nga buhi mahimong kanon. Uban nga berson sa Biblia, makakaon kamo sa tanang mananap. Sa laktod magasulti mga igsoon, ang baboy sa unang panahon ipakaon. Apan sa wala pa niya gitimbre nga gipakaon, siya mitimbre nga dili ipakaon siya diri sa Genesis 9:2. Ug ang makakahadlok tungod kaninyo ug ang pagkakulba tungod kaninyo moabot sa ibabaw sa tanan nga mananap sa yuta. Sa laktod magasulti mga igsoon, sa wala pa gitugyan sa Ginoo, si ang Ginoo mitimbre nga mabot nga dili ipakaon ang baboy. Kadiri sa Levitico 11:7, ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak, apan wala magpangusap mahugaw kini alang kaninyo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, mao kini ang giingon ni Hesukristo nga moabot ang panahon nga makuyawan kita sa pagkaon sa baboy ug mahitungod sa kakulba. Unsa may purpose sa Ginoo nga iyang gipakaon unya dili ipakaon? Pinaagi kini sa pag-ula ni Hesukristo. Kadiri sa Isaiah 66:17, kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon nga nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa tanaman sa luyo sa usa ka diha sa taliwala sa pagkaon sa unod sa baboy. Nga kining baboy mga igsoon, kini dulumtanan mga igsoon. Sa laktod magasulti mahugaw. Busa ang diri sa Levitico 11:42 sa laktod magasulti, ang upat nga tiil mga igsoon kini dulumtanan. Ang baboy mga igsoon upat nga tiil o kini dulumtanan o kini mahugaw mga igsoon o dili ipakaon. Sa laktod na magasulti, dili ipakaon ang baboy. Apan pinaagi sa pag-ula ni Hesukristo mga igsoon, pinaagi sa gugma sa Ginoo, kini nga baboy nga dulumtanan iya na kining gilimpyuhan. Kadiri sa Daniel 12:11, o gikan sa panahon nga ang dayon nga halad nga sinunog pagakuhaon og ang dulumtanan nga nagahimo kamingawan, gipahiluna may 1,200 kagatos. Mga igsoon ko diha ni Kristo, klaro kayo, gikuha na ang dulumtanan og halad sakripisyo. Ang purpose ana mga igsoon sa unang panahon, pinaagi sa pag-ula ni Hesukristo. Ang halad sakripisyo ug ang dulumtanan gihimo kato sa Ginoo kay pagahimo ng dakong pag-ula. Diri sa unong Juan 1:7, apan kon nagalakaw kita nga diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, may kaambitan kita sa usag-usa nga ang dugo ni Hesukristo nga iyang anak magahinlo. Sa laktod magasulti mga igsoon, lakip samputanan sa sala gihilimpyuhan sa dugo ni Hesukristo mga igsoon. Nagpasalamat ta sa karon mga igsoon kung unsay purpose na ato nang nahibaluan nga ang baboy mga igsoon adunay purpose nganong dili ipakaon sa unang panahon. Tarong panahon na mga igsoon, ang baboy gilimpyuhan na sa Ginoo, gikuha na ang dulumtanan, busa dili na kita angay mahadlok kung mukaog baboy. Nasayod ko mga igsoon, kini nga bersikulo tinuod siya. Kaya ang Ginoo adunay purpose sa matag usa ka nato. Sa una atong sayron nganong unsay purpose sa balaang kasulatan. Kung nasayod ko pinaagi sa dugugma kaluoy ni Hesukristo, iya nang gilimpyuhan ang tanan. Nasayod ko kini tinuod, ungta ang Dios ug si Hesukristo magauban sa matag usa ka nato. Amen.